The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 24:35, Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Psalm 111 verse 10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praise endures forever. Proverbs 8:14, counsel is mine and sound wisdom. I am understanding, I have strength. Proverbs 9:6-10, or 6 and 10, forsake foolishness and live, and go in the way of understanding. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, but the knowledge of the Holy One is understanding. Proverbs 16:22, understanding is a wellspring of life to him who has it, but the correction of fools is folly. Proverbs 16:16-17, how much better to get wisdom than gold, and to get understanding is to be chosen rather than silver. The highway of the upright is to depart from evil. He who keeps his way preserves his soul. Before we start our Bible study, in adlaw, sa masnandan, ikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kawalingon. Ingon nga magtutuo. Ang imong pagtumanon mao ang sugid sa tanan nimo mga salang nahimo nining adlaw. Kay kung dili nimo isugid kini mga sala, then ana ay pagbalda o ana ay makababag nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga atong gabiton karon ng prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Right after you do that, ikaw mapunan sa Espiritu Santo o ikaw makaangkon sa niya ng pakikambitay nimo sa Dios. Fellowship with God, and God the Holy Spirit controls you and teaches you all truths. Apanalang kanimo dili pa magtutuo. As an unbeliever, gikinahanglan nimo una ang dili kay pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magandam ta karon, pinagis pagampo sa hilom. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining layon sa mga adlaw. Ngay mong padangat ka namo. Buhi pa kami og napay kalantip sa mong pangunahuna, kinigumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani. Panikaw matinumanon sa imong mga saad o kami nagaampo maghatag kini og dugang gayud nga mga kamaturan ning among pagatunan ning adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May ngadlaw, tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. I hope anamos mayong panglawas o padayon kita karon sa atong spiritual momentum. Mao man kini ang in English kining atong ginabuhat nga nagatuon tas pulong sa Dios aron sa ingon niya na makasibog nga nakita sa unahan, we can advance in our spiritual life. Panunas tanan ako na sang sublion kining pagpadayag, pagpaklaro kanimo nga kining atong ministry, the Balbido Evangelistic Ministry, ana ay gitawag natong main thrusts, nag-una gyud nga tahas o tumong objective ining maong ministry, and these are the three main thrusts gyud. One, to bring and proclaim the gospel, sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanan nga dunay dunggan nga ilang magamit sa pagpaminaw o doon na sila kasing-kasing sa paggamit niya na sa pagtuo sa ilang na dungog o nakatunan. Ikaduha, ang pagtudlo sa kamatuoran sa Dios nga mao ang Bible doctrine, ang mga pagtulunan sa Biblia ngadtos mga magtotoo alang sa ilang espirituhanon nga kalamdag, kalig-on, kabaskog ug ilang pagtubo sa ilang espirituhanong pagkinabuhi. Ug ang ikatulo mao ang dili kanang persuade sa atong nagapaminaw mga subscribers. We are not persuading them to join some religious group. Wala man tay kalambigitan o mga religious group. Wala. We don't affiliate to any religious group. Kay in fact, kining atong ministry is autonomous, purely independent o gawas paniyana. Ang atong tumong mao ang pagdala ngadto kanila nga sila makaamgo unsa ka manungdanon sa pulong sa Dios sa ilang kinabuhi, and to believe it before it is forever too late. Ug mao kana ang atong gipa hinumdum kanimo now. Kung ang kalibutan ang ginahanglan og pagdasig, karon gyud ang tukmang higayon. Karon kung naay na ginahanglan og paglaom, karon gyud ang tukmang panahon. Ang Dios tungod sa iyang kaluoy mipahimutang niining atong evangelistic ministry, isip usa sa iyang mga paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paglaom o paghupay, taliwa sa makaluluoy o makalilisang kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagabarog isip mo ibugtong matuod nga mensahe sa kahupayan o paglaom. Nagdala man kinis mga pulong nga ipadangat sa Dios nganhi kanatong mga kaliwat tao alang sa atong kaluwasan o sa atong kalinaw. So ang misyon sa Vic Balbido Evangelistic Ministries mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa tumang kamatinud-anon o pagpakabuot niini ngadtos kinalay ang dapit sigon sa unsay tugot sa Dios. Busa iapil palihog sa inyong mga pagampo nga unta ang Dios magtugot sa pagpadangat siyang pulong ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga dapit na diin ang kadaghanan dunay binisaya nga pagpanulti. O nga kining atong tumong
pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo, makakabot kayo kini, makadangat kini, ngadto sa kinalayan nga mga dapit dito sa mga provinces whose inhabitants speak our dialect, Binisaya, Cebuano, o nga untay mga pagbabag. So, mao kini ang atong pagpahinumdum kanimo now. Karong adlaw, by the way, sa di pagyud ta magasugod sa atong pagtun-an nining adlaw, atong pahinumdum gihapon kanimo, kaninyo nga nagasunod na gyud sa taud-taud na nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios gibasihan lamang kini ang Biblia. Okay? The Bible alone is the ultimate and final authority of all Christian doctrine and practices. Now, mo ni gitawag nato og sola scriptura. So, ang definition nining sola scriptura mo kadtong kung giingon di padugay da. Ang Biblia lamang mao ang final and ultimate authority of all Christian doctrine and practices. Now, that which is not found in Scripture, either expressly set down or deduced by good and necessary consequences, dili kini binding upon the Christian conscience. So, kung malingon nga Scripture alone is the church ultimate authority. Okay? Now karon, ang atong pagatun-an niining adlaw mao kining bahin sa unsay dangatan sa tao human siya mamatay. Okay? Duhara ang iyang kapaingnan nga sangkuan human siya mamatay pinagi sa pulong sa Diyos nga atong pagatunan. After death, people spend eternity either in heaven or in hell. There's no such thing as in between. Wala. Duhara gyud ang sangputanan sa tao human siya mamatay either to sa langit or dito sa linaw sa kalayo, mamang ginay gisulti sa Biblia nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. So, where do you want to spend eternity? In heaven or in hell? O ni nga itong tunan. Okay? Unas tanan. Mutukbil ta bahin o kamatayon, no? On death, kay kitang tanang mga tao, mga matay na kita, kay nga naman, tungod kay kita kaliwat man sa atong unang ginikalan si Adan o ang babae, o sila nangalaglag man, o busa, mikuyanap na, nga kantong ilang pagsupil sa Dios, nanay kamatayon, nga mo ibayad niya ng ilang nabuhat. Now, so kitang tanan mga matay, I don't know when yours is, just as you do not know when mine is. Now, di ay nakuha na itong statistics nga nagatugan ka na ito nga matag gutlo every minute. Ibaw kag pilang mga tao mga matay? 106. 106 people die every minute. Matag adlaw. Bilang tao ang mga matay, 55,000 people. Every month, matagbuan, 4.5 million people. Matagtuig, each year, 56 million people. Now, kung ikaw makakinabuhi sud sa kapituan ka mga katuigan over your lifetime, close to 4 billion people will have died on earth. Or eventually, death will come to you and to me. None of us will escape death. Walay makaikyas. Now, what does the Bible say each of us will experience 1 minute after we die?
Now, so ang Biblia, nagatugan ka na to, nagatudlo ka na to. Apan, na kung pangutanan nimo, mahalo ka ba mamatay? Do you fear death? Maybe you're afraid to die because gi-diagnose ka na nga doon na ka impending disease or cancer kung na. Maybe you had figured an accident o kung sa pa diha. Mahadlok ang tao. Now, natural man na nga mahadlok ang tao sa kamatayan. Now, bahin pagyod niini. Niining punto ha. It is natural to describe sa kamatayon sa usa ka magtotoo. Okay? Atong hisugutan ro ganing kamatayos magtotoo. Kaya doon na may duha ka klase, kamatayos magtotoo o kamatayos dili magtotoo. Now, let's point out nga bahin sa kamatayos o sa magtotoo. It is natural to describe a believer's death as an accident. Apan, as a believer in the Lord Jesus Christ, as a child, pinagi sa imong pagtuo kaniya, kang Ginoong Kristo nga imong manuluwas, why mga aksidente sa Kristohanon nga pagkinabuhi? Walay aksidente. Ang Diyos anay tuyo for keeping the believer alive niining kalibutan na. But naapod siya tuyo for taking each one of us home to heaven at just the right time. Now, ang usa ka magtutuo nga mamatay sa iyang lawas physically, tuwa na siya sa iyang puluyanan at the right timing, and that is God's perfect timing. Kaya ang timing sa Diyos, hingpit ra ba? It's perfect. Now, diya sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 20, nag-iingon kini, there is an appointed time for everything. And there is a time for every event ubos sa langit, under heaven. Ana ay panahon nga manganak o nga apoy panahon nga mamatay. A believer nga mamatay, gikuha na siya ngadto sa iyang puloy-anan dito sa langit aron sa pag-andam kanimo and others sa kamatayon, just as the believer who dies was prepared for death. Kikita gol ang atong kinabuhi sama ra gyud nagbitay og labias kagamay lano, and that thread kanang gamay lanot mahimong putlon ka na at any time, at any moment. Gusto? Why mausa ka nato really know kano sa agyod muabot ang kamatayon sa atong kinabuhi? Batod pa ni Santiago, Kapitulo 4, versikulo 14, you don't even know what tomorrow will bring, what your life will be, for you're like a vapor that appears for a little time, then vanishes away. Natiman nga ang timing sa Dios hingpit. O siya mo himos paghukom decides the time, the manner, and the place of our death. You know one day in the future, you will die. Kitang tanan, mga matay. Okay. Ako ragong ihunong gamay ni kaya atong isingit kining bahin sa pagadangatan na gyud magtotoo. Magtotoo ang atong isgutan, okay? A believer who dies, siya mo sangpot o mudangat ni gitawag og langit nung siyudad. Okay. Now kini atong kinutlo ni nga artikulo ni Dr. David Jeremiah ug ato lang isingit kining pipila ka mga punto dinhi. So, bahin kinis bag-ong siyudad sa Dios nga puy anas mga magtutuo dito sa langit. Unas tanan. So ay kuno paghanduraw o pagunahuna og mga
dagko, mabulukon, mga matahom, mga syudad nining kalibutan na. Like for instance, sa Paris, sa London, sa Nueva York, sa Roma, o ang labing bag-ong karon nga mao ang Dubai. Naibaw ka? Ang gidak-on ug ang kalambuan niini mga sudara makapahangha this tongue twisting kining Bisaya, makapangangha gyud nato kung tan-awon ta kini sila. Abi nimo, bisan pag atong tapuon kini silang tanan nga mga labihan na yung pagka-progressive na kayo, pagka-sinso na giniini nila mga mabulukong syudad sa kalibutan, daw muok-ok kini sila kung itandi ta kini silang mga syudara ngadto sa syudad nga giandam sa Dios nga gitukod kining syudara sa pagkaron nga maoy puloy-anan sa mga katawhan nga ihay sa Dios. Ang atong mga igsuong mga magtutuo kitang tanan. Ang tanang mga magtutuo, mga lugsoran sa langit, taga langit. Filipos 3:20. Okay? Ang nga nining nasong syudad, mao ang langit nung syudad, the heavenly city. Now, ginganlan kining maong syudad o langit nung syudad, sanglit mao kining syudara nga diin mahamutang ang bag-ong syudad sa Dios karon. Apan moabot ang adlaw nga mutungha ang gitawag ta og bag-ong Jerusalem didto na bag-ong yuta, a renovated earth nga mao'y dayon na nga puloy-anas mga katawan sa Dios. Okay? Kung nagplano kang mupuyo dito ning dapita, salmot ning atong pagtuon bahin niini. Kaya atong surihon, atong suhiron, siksikon, o sisahon ang kahalangdon, kaanindot, katahom, o kamabulukon ning dapita. Okay? Salmot. Join us. Karon, ang langit, agig paghatag nimo og gamay nga background. Ang langit is going to be out of this world. Di ta magkakaplag og susama nini, dili. So ay sama nini, there's nothing like it. Okay? Apan, unsa man gyud ning langit? What is it really like? Okay. Atong usisahon og suhitoon kuno ang mga tubag nining atong mga pangutana o uban pa mga pangutana. I know you have so many questions regarding this. Pananglitan nining pangutana. Kung mamatyan kuno kag anak, magkahiusa o ma-reunited ba kamo dito sa langit? Una. Ikadua, unsaon man paglalin o pagbalhin sa atong tagsatag sa kakalangan sa langit. Ikaduha. Ikatulo, hain man gyud ning langit. Where exactly is heaven located? Okay. Karon mo ta sa atong pagtuon. Atong pagsingit niini. Matud pas mga eksperto. Sa tuig kuno nga 2030, year 2030, mulabaw sa 60%, 60% sa mga lumulupyos kalibutan, magpuyo na og mga syudad. They will be living in cities. Sanglit kini kunong mga lugar nga ato karong gipangpuy-an. Nagkahilis na kuno sa atong kultura karon. Ug busa, dili na ikatinga nga sa atong pagkasayod nining tanan nga ang labaw nga makagagahom nagatukod og usa ka syudad isip iyang ultimate plan alang sa iyang mga kaanakan. O kining maong syudad nga gitukod pa karon mo paggamay mo paok-ok ra gyud sa mga syudad karong panahon na. Sa napug usa ka higayon 11 times dias libro sa pinadayag mga kapitulo 21 ug 22
atong mabasa ang pulo nga siyudad. Mao ni dapit din ang Dios ug ang iyang mga katawhan magapuyo. They will live in this very place together. Now, dili kini usa ka garay sa panulti o sa bingay nga panultihon. It's not a figure of speech, dili. Usa kini kapag hisgot usa ka actual gyud nga physical place, physical nga dapit. Ug sanglit adto naman gyud unya kita sa atong physical nga lawas nga binanhaw, physically resurrected bodies. Samtang magapuyo kita ni anang maong syudad nan nanginahanglan pud ta og physical nga syudad nga kapuyan. Basta. Now, imanira ko ni, dili kining dapita usa ka dapit damgo lang. Di ni usa ka butang sa kaisipan o panahom lamang. It is an actual place, ang langit ng Jerusalem, usa ka syudad. Now si Pablo, naghisgot siyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia, bahin ining maong syudad. Ug iya kining gitawag og ang Jerusalem nga naa sa itaas, the Jerusalem above. Ug dihas pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12. Ginganlan kini og ang siyudad sa akong Ginoo ug ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit. Niining tungura. Tuguti lang una ko sa pagpakita ni hulagways makadiyot lang sa di ko pa i-describe kini any further, okay? Moabot ang adlaw. Nagkining maong siyudad nga gitukod sa Dios dito sa ikatulong langit in the third heaven where God is. Kining syudara manaog, it's going to descend ug atol sa literal nga usa ka libo ka tuig nga gitawag sa Biblia og millennium period. Maglutaw, it will hover over the earth. Maglutaw kini ibabaw sa yuta. Ug niya atol sa eternidad na, in the eternal state, mutugpa kini siya din sa yuta, it will rest upon the ground. Ug mao kini ang labing dili katuohan, the most incredible city. Wa pagyud tawo nga nakasinati o nakakita og sama nini. Mao kini syudara ang gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan sa iyang pag-ingon og magaandam akong dapit alang kaninyo ug kun moadto ako ug magaandam og usa ka dapit alang kaninyo mobalik ako ug pagadawaton ko kamo ngarikan ako nga kun hain ako anaa usab kamo. Sound familiar, di ba? So sa pagkakaron unsa may gihimo ni Ginoong Hesukristo ba? Pagkakaron right now unsa man? Ibo ko man unsa ang gihimo? Nara ba siya gibuhat alang sa atong dapit? He is working on our place. Ang ubang tao naghinga niinig usa ka mansyon. Tawagan lang kini siya unsay buot nimo itawag. Basta kini siya bahin na sa umalabot, part of that future nga gitagana sa Dios alang kanato. Ug kini gitukod sa pagkakaroon. It is under construction right now. Okay. Sabta gini ha. Paminaw bayo sa dihang mahuma na kini, makumplito na gyud kini siya. Panahon na niini nga mulihok siya sumas tuyo niya. Atong masayran unsa gyud himuon ini niya. Una sa tanan. Ato nagong hisigutan ang idak-on nining syudara. Okay? How huge is this? Okay. Kining mong syudad, gabihan yung pagkadako, it is a massive place. Unaw na aragon, ug unsay imong bation ug makakita kag ingon ining labihas kadako, ug makakita kag ingon ini karong panahon. Ang langit mo'y labing katingalahang lugar. Syudad kini sa Dios nga wa pagyud kang makadungog og sama niya. Diha sa libro
sa Pinadayan, Kapitulo 21, adto ta sa mga bersikulo 15 ug 16, o himatik din og ang nakigsulti kanako may sukdanan nga bulawan aron isukod sa syudad og sa mga gangaan og mga paril niini. Ang syudad nahimutang nga kwadrado, ang iyang gitas-on sama sa iyang gilapdon ug pinaagi sa iyang sukdanan iyang gisukod ang syudad o kini napulo og 2,000 ka stadyon sa tupas mga 2,400, okay? 2,400 ka kilometro. Okay? Paminawi gining bayan. Managsama ang iyang gitason o ang gilapdon o ang kahabugon. Karon, ang di kasagaran o katingalahang gidak-on nining maong syudad, usa ni kahinungdan nga dunay daghang mga tao ang musuway paghimo niini nga spiritualize nila. Ipasabot, ilang i-spiritualize ba kini? Unya, ila lang ni nga ibutang sa kalimot. Sabi nimo, usa kini ka syudad nga labaw pa kini sa imong maisip. Beyond what you can imagine. O labaw sa imong matugkad sa imong paghanduraw nga sa ingon atong gamitan kinig mga pagulagway o illustrations nga atong mahuna-hunaan. Sa tuyo, gamahatagan kang ideya kunon sa gyud kadaka kining dapita. You see, ang London ba, nagalukop kini siya o kalapdon an area nga usa ka gatos o kapatan ka milya, 140 square miles. Okay? Kining maong syudad, usa ka kwadrado, mga 2,250,000 2,250,000 square miles. Sa una lang kana nga angang. On the first floor pa. Kining syudara nga atong gisgutan ron, mulabaw sa mga kawhaan kabahin sa ingidak-on sa tibuok New Zealand. Mga napo kabahin sa iyang pagkadako as Germany. Mga napo kabahin ingon kadako sa Fransya. Mga kapatan kabahin ingon kadako sa tibuok Inglaterra. England. Labihan pa kini siya kadako o mas dako pa gani pag-ayo kaysa India. Una na alang unsa kadako nga kayutaan, kontinent sa iyang kinatibukan ang India. Labihas kadako ng India. All by itself. India is an enormous continent. Now, ang tanan nga mga syudad sa kalibutan, mura na lang mga balangay, villages, kung itandi kini sila sa syudad nga giandam sa Dios. Muok-ok lagi na sila, mugamay lagi na sila. O tingali, naiuban ka ninyo nga moingon o mura huwag ingon ni anak nga itong makita. Well, bisan ka basihan nako sa akong radar screen, di bito na nako ma-imagine kini. Okay, paminaw. Kung ang Dios nagatipig sa iyang kinanindutang butang nga mulungtan, ug ang iyang panapos nga binuhatan anani ning mao nga gisgutan nga syudad, wa ka ba magadahom niini nga mao kini ang labing katingalahang butang nga imong handuraw? Unsa ang kahagyod pagpahog sa Dios gikas langit ang usa ka syudad nga sama nining syudara? Bueno, sama sa gahom nga iyang gigamit sa dihing may bungat siya pong o sakalit mitungha ang kalibutan, mausab nga gahom sa iyang pagbungat o pulong o mitungha o natao ang kabuhatan. His creation was born. Paminaw. Labihan ras pagkasayon kining buhata alang sa Dios. This is finger work for God. Kasabot ka? Of course,
Ako nagtuo nga labihang sayo na rin yun kinibuhata ala sa Dios. Ikaw nagtuo ka ba? Nga kung mulitok siya pinagi siyang pulong mabuhat yun niya ka na. Usta? Okay. Ako kang sultihan ini. Ang una pa ning upat, the first floor nga itong isgutan na ba? Tungod kay, unsa to ning isudara? 4 square city. Ingon siya kataas, as it is wide, kalapda, o ingon usab siya kahabuga, as it is long, katasa. So, hindi lang kay mga 15 kagatos ka milya ang iyang kilid niya. What's this? Bantay. Mga 15 kagatos ka milya diha sa panganon. Up in the air. Nakita ni mo? O dinhay misuway pagsukod out of rather normal space alang sa mga andana ni niya nga in between o maingon kini siya malagmit mga unom kagatos kini ka mga andana o malagmit pod nga mga unom kagatos ka mga floors diya sa syudad. Karon mangutan na katingali unsa man ato paglibot og syudad niya sama niya ng syudad. Okay. Nalimta na di mo katong bagong lawas. A new body. O na imong binanhaw ng lawas. Your resurrection body. Fellow believer. Alam ka nimo kini magtotoo. Uban niya ng imong lawas nga binanhaw with that resurrection body. Wa na ka manginahanglag normal nga sakyanan like sa mana kotse, transportation ba? Ang imo rang buhaton, mao rang pag-ingon nimo. Gusto kong wadto sa ika-unom kagatos nga andana, 600th floor, sa lawak, numero 7, ug dayon zap. Natuwa na ka dito sa kalit. Mukalita ka, zut. Now, nganong ingon man ini? Tubag? Tungod kay naa naman kay nahimayang lawas, a glorified body. Na kay lawas nga sama gyud kapareho sa kang Ginoong Jesucristo nga lawas. Gusto? So, ang imong kasakyan o transportation o niya dito, dili o di na gyud problema. Wa na gyud kay problema. Buot kung makakuha kang ideya sa kinaiya o sa kidakon dimension sa maong syudad. Okay? Kini siya, labaw sa bisag unsa nga akong gidamgos kinabuhi o bisag unsa nga akong masabtan sa akong kinabuhi. Paminaw ra gud. Labihang dako agyod ning syudara. Nga ang Dios ra gayud ang arkitekto nga makabuhat og ingon niini. Kasabot ka? O ginumdumi nga ang balaang kasulatan nagakanayon bahin niini usa kini ka syudad kansang magtutukod ug magbubuhat niini maura ang Dios. Now, himatik ni ra gud ni. Usa kini ka syudad nga sama og usa ka kubiko. Cube ang cube ba. So, usa kini ka kubiko nga syudad. A cube city. Okay? Baka ba may bahong ang balaan sa mga balaan Holy of Holies sod sa tabernakulo nga 20 por 20 por 20, 20 by 20 by 20. Ug daghang mga tao ang nagtuo nga ang bag-ong Jerusalem usa kini siya kalabihan sa kadako nga balaan sa mga balaan. Ingon sa balaan nga sanktuaryo sa sulod ni templo sa Dios. Daw hingpit yung pagkasibo sa tinuod nga kining nasong syudad maog yun ang dapit mismo nga diin anha nagapuyo ang Ginoong Dios. Now, tutukir agud na sa kadiyot kanang imong Biblia. Himatik di unsa ka katingalahan. How interesting ang gisulti diya sa versikulo 3 kapitulo 21. Kini nagingon, ug akong nadungog ang usa ka kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon og sud-o nga
What's this? Ang tabernakulo sa Dios anaa uban sa mga katawan. Ang balaan sa mga balaan sa Dios mao kanang bag-o nga syudad, ang syudad sa Jerusalem. Bueno, maoro na akong masulti diha nimo bahin sa sukod dimension sa mga syudad. Gawas nga mas dako pa kini siya kaysa bisag unsang imong mahanduraw. Ug besides, mas masidlakon pa kini siya kaysa bisag unsa nga imong tinguhaon. Well, ato ra gud kuno hisgutan sa makadiyot lang sa bahin sa unsay suod ni sudara. Okay? Now, paminaw. Dunay 7 ka mga butang nga ato ra kong tutukan. O kini gisulti ni Juan kanato dinis 2 ka mga kapitulo. Si Apostol Juan may sulti kanato nini. Tukbilon ra gud nato kini sa daklit. Okay? Okay. Karon, daghan kitag nadungog bahin ini. Ug busa atong gipatin-aw ug unsa gyud ka tinuoran niini nila. Okay? Daghang mga higayon na naay mga tao nga way pagtuo sa Biblia o naay pagkamaduha-duhaon, skeptic sa English, kung bahin na og Biblia. Kung naay mga butang nga alang kanila, murag way kapasikaran, mudayon kini silang pangatarungan sa pag-ingon og kana simbolik ra. Usas mga katarungan ngano nga gitawag sa in English og allegorical o sa Binisaya pa sambingay nga paghubad sa Biblia, mipaspas kini siya nitong panahos gitawag og rationalistic age. Mao ang pagkaway pagtuo sa mga tao nitong panahon. Wa sila pagtuo nga ang Dios makahimos pagbuhat og bisag unsang butang nga dili mapatinaw pinaagig tawhanong proseso sa pagpangatarungan. Apan kung moadto ka ditong dapita, hagba ka na human sa versikulo 1 diha sa libros Genesis. Sa in English, in the beginning, God. Sa sinugdan, ang Dios. O makakuha kag pas sa Genesis 1 na wala kay kadtuan. O kung makabuhat ang Dios sa langit o sa yuta, nan, makabuhat siya bisag unsa nga buot niyang buhaton. Gusto? O kay miingon man siya din inining libruha nga mao kini ang iyang buhaton ala sa panapos sa panahon for the end of time. Akong gituon kini sanglit ang bugtong nimo nga kapilian mao ra man ang paghimong espiritual gawa sa tanang mga kamatuoran nga gumikan niya na wa kanay kapaingnan, leading you to nowhere. Ug busa ang Biblia musugod kini sa pagsaysay nganhi kanato kunon sa gyud ang anadi sa suod sa mga syudad. Okay? Una sa tanan, ang versikulo 2 sa kapitulo 1 nagkanayon kini usa ka balaan nga syudad. It is a holy city. Okay? Versikulo 2, unya ako, si Juan, nakakita sa syudad nga balaan. Usa sa mga komentaryo diya sa Biblia, gihulagway kini og ingon ini. Usa ka balaan nga syudad mao kini siya nga diin walay bakak ang malitok sud sa usa ka 2 ka milyon ka mga katuigan. Way daw tang pulong malitok. Way malipat-lipaton nga mga pagpatigayon ang himon. Way mga mahugaw nga mga hulagway ang makita. Way korupsyon sa kinabuhi ang may tabo. Balaan lang gyud kini. Tungod kay ang tanan nga anani ni mga balaan man. Dili ka makasud nining maong balaang syudad gawas kung natawo ka pag-usab ug anaa ka na sa langit. So ang langit maong dapit sa maong balaan nga syudad. Okay?
na atong ipadayon ni ugma kay murag sobra naman ta. Ayog sipyat sa sumpay nini. Nining atong pagtuon bahin nini. Kulba hinam. Naroon na kanimo. Muwati ka ba niya kulba hinam? Alang kanako. Kini labihan sa pagkulba hinam. Kay mao man kini atong dangatan. Unya. Kung atuan na kita uban sa Dios, magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Nga among gipahimuslan nining adlaw. Grasya nga among pagkat-on nining mga butanga. O dili man namo kini makatunan sa bisag unsang mga tinubdan gawas lamang sa imong mga pulong. Salamat o Dios. Yung tanang grasya, dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa pagtuki, pagtukbil, paghisgot bahin ini. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo, pinagi sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Dasiga lamang kami o Dios sa among pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. We continue with our spiritual momentum. Hangtod, makabot gayon na mo ang among tumong, our common objective which is spiritual maturity. Nag-aampo ako, kining mga subscribers, nagasunod ni ministry, magkapadayon, hangtod, ngayon mo kaming kuhaon. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.